Mga lang jud pasaylon mo pre. Ako pre, ko jud kay kugsahan mo pre. May problema na pre, basta kay ikaw ra say gastor na mo pre. Gisoro mi kay kana mo O pre. lagi, awan na problema pre nya. Kitas ko nga lawas, pagkawi, matay ako mga kumpare nga duha. Primero nga ari nila, ngay ayo, pagkikadhuwa rin gapon, pagkikatulog pa na po ayo. Kiilan ko na pirmi. Pero, ako mga mga kumpare, bisig usaon. Wa na ba sa sila mga re? Ang maayo ani. Suruyon ko to ako mga kumpare. Adto ko mag-una ni paring Ali. Oh no! Adtuon ko to siya. Kay bisig unsay mga istorya baka bahin sa kuwan, kung sa'y dagan, nidungan ko itong pareali, agtuon ko to. A few moments later. Karon, anak ko silang palay ni pareali. Oh no! Ako nang tutukon, be. Ayo! Pre! Pre! Ayo! Pareali! Saan mo ron? Ayo! Pareali! Pre! Pare tuto yun. Oh, no! Ano naman yung buhay? Ano naman eh? Ako ito. Gawasan ako. Pre! Oh pre. Pre. Oh, pre! Nasuroy naman sa liyo, may nasuroy. Oh, ako na nasuroy, pre. Kaya wala naman mo balik dito nga. Gimingaw na ko sa inyong papangilan. Bulat sa ko pre kanang ambi mo gani pre. Ako gusto jud kay kumusuroy ta sa inyo ha pre. Pero di ko gusto mo kuyog tos tulis kay mo kito magdag-among sa para kumpare. Mao ba unya nganong wa man sa kamong adto sa mga? Kay niabot naman kadiri karon. Mo adto naman ta ko nya kay gusto mo tigi kumusuroy din naman mo gahapon pa pero kay niam ka karon mas labing maayo pre. Ha? Ayo ali pre. Kana may akong kuan pangita pre. Kay ako pre. Bisig giniyon ato ko ninyo. May kay kong tao. Ay kana, anhan na makita yung pagkamayan pre. Ako pre, maayo sa kikiyay ko nimo pre. Ba. Sige pre, pasilo na tika. Sige pre, ano balit Unsa may paagi na to ni? Wala problema na pre kay naamagi ka, naamsig ko. Aw. Mas labing mayo nga kita na pimukuyog dito sa ilang tulits. Mao ba pre? Unya, unsa may maayo na tong buhaton na ni pre? Aw, atong sabutan og unsaon na to pagpaagi nga makabawas ta niya. Mao ba? Sige pre. Oh, kana pre? Pangitaan tong paagi kay di na ta pailad niya oy. Sige, ari. Kanang gwapo pre nga kita makailad niya. Sige, ari tas gawas pre. Sige. Sige. Na. Ay sa pre, planuhon sige na tong mayo pre. Ano naman pre? Nga kanang di kita mailad niya. Tingnan lang nga kita gi makailad dun. Di ta pagawas og kwarta. Kay humanar ba pre nga ako na ilad. Gibinlan ko yung utang dito. Ako di po nakabayad. Oh, pre no. Sige pre. Ay to bala ka pre. Di dito pagawas ko pre. Ako pre. Ako kwarta pre. Oh. Bago ko na yuta. Sakto Pero gid sultahan sultahan jud ka pre. Kining kwarta pre. Di yun din ako ipagawas. Mubawas kita niya. Oh, ka ako pre, akong kwarta pre. Us libur ni pre. Sige. Di kita pagawas pre. Kinahanglan nga siya may mo gasto sa atong pag-adto og pagbisita nato niya nga to karon. Oh, sige ka na mo yakong gusto ta. Mantay ha. Meanwhile. Ay, pagkanindot sa feelings nga bagong mahalinag yuta. Lami kay inom-inom nga kitarang usa. Oh no! Ari bugnaw kayo. Ari ko dari, payahay ko dari kay ato ni i-relax atong kagalingon. Pagkabugnaw sa panahon. Tagay panagsa para matipakan sad ang halin si yuta ba. Kay puhon. Ako'y planong ibaligya kini sa akong yuta diri nga nas kuko. Wala lang ni titulo. Ako ni patituluhan kay para dili ko gukuron sa gobyerno ani basin moingon silang nadada kog yuta nga way titulo. Ako ni patituluhan puhon. A few moments later.
Mo ni balay na pre tulits. Mo ni pre. Pre! Pre tulits! Naa mga kumpare. Saan ko ni ako ni taguan pre? Lain sa kay back-apil sa inom ani nga. Halin na sa kuyuta. What the fuck? Pre! Pre, let's. Pre tulits! Oy! Oy, pre! Oh, Pre tulits! oo. Ano mo dire, pre? Oh, nasuray mo lagi mo. Ay, iubanan ako si paring Toto kay gimingaw na magigulo siya nimo kuno. Wala mo ka mo balik dito. Aw. Kanang wala pa man sa kong kalugar ko, pre. Kanang may planong tagog kung mo tugid sa iyo pre bagay mangay ko pa sa lugar ba. Mao bitaw nga ni ngari ko pre, ang akong una giduol pre ali. Kay naglagot ko nga inyo kung kila dito binlan pag ko yung utang. Ako bigyan ka bayad. Mo nang suro lagi ko niyo. Wala man gid mo to. Kanang papasailoan jud ko ato pre. Dito kanang kuha ra magudto pre kanang pamaagi ra magudto nako pre ba nga kanang makuha lang na motor pre ba. Yung ang importa ato pre. Mao ay lang kablaka pre kay ni suroy man mo sa kong balay. Ako'y bangkaron. Aw, sige pre, pasilo di ka. Sige, sige. Ra man istorya ha. Mayo ang tao. Mayo ang tao. Sakto gid kay pagka suroyan na to. Tan-awa pre, di sakto jud kong giingon nga iya kung kagaling atong suruyon di siya di mo gasto. Timing gid kay pre. Aw, ari lingkod mo dari pre. Sige pre, salamat bay noon kay pre. Oh, ari lingkod lingkod. Ana pre. Ana pre. Nagkatapok kitag balik pre. Ako pre, nanam jud ta nagkatapok naman jud tulo pre nya ni bisita naman jud mo sa ako ang balay pre. Ya pasensya lang mo gamay ani akong balay pre kay medyo gapo na yung balay pre. Oh, niyagay nga. Mga lang jud kog pasaylon mo pre. Ako pre, ko jud kay kog saha nimo pre. May problema na pre, basta kay ikaw say gastor na mo pre kay. Gisoro mi kay kana mo lagi. Awa na problema pre nya. Ako sa prele kanang nakasa sa jud ko nimo kay kanang sige lang kana kog kanang among ba. Nya pasayloan lang sa ko pre kay tungod sa ako ang pag-among-among nimo manghinaot ko nga mapasaylo sa ko Ay nimo. sus ako pre, way problema na nako pre kay karon higayon na pre. Mabayra naman na nimo. Kay gusto sa gud ako pre nga mobalik ang ato ang nindot nga relasyon isip usa ka kumpare. At kana pre. Sakto na pre. Mami to pre nga ikuyogan yun ako ni pre kay di man sidgi ko gusto pre nga dili ato na pre si Kalimtan. Siya may niluom na to. Nangayatag ko sa iyo niya. Di pa sa ilo sa taga. Lisod sa kay nakalimtan na to pre ang atong kumpare nga mayong tao. No, pre. Hindi tungod niya pre. Di sabi ata ingon nga sauna sa bayis kita nga pagkakumpare. Karon nga tungod niya nga mo sa atong gihimong simbolo, mo sa gihimong sumbanan na to nga mahimo sa tang mayong tao. Sige pre. Sige pre. O yan ako nabantayan gud ninyo pre nga. Mura mag nga bulaw na inyong buhok pre. Mura mag nasinso no pre. Di ako pre, nahalina ni giusan sa yota na ko pre nya. Wala sige ko magdarog kwarta kay awa na problema pre. Wala ay lang yun nagka-problema. Suroy na ko. Ikaw ta pre. Paano ka pre? Ako pre, akong mining pre, ana nay nabayan. Nabayaran jud ko gahapon pre nya kay pasalig man ka nga ikaw jud may mo gasto. Ako pre sa tinuod lang siya pre. Kanang na kabantay mo pre bulaw-bulaw sa niyang buhok pre. Nagpatina lang ko daan pre kay naam sa ko yuta pre puhon pre nga ibaligya. Nya nikas advance lang kog jutay nahurot na pod nya. Doon ako ibaligya lagi pre planuhan ako kining yuta sa kung kuko ba pero pabuhatan pa kuning titulo. Kay kung di niya nako bubuhat ang titulo pre basing kukurong ko sa gobyerno ani. Mo sa day pre nga tan-aw ko nimo asindiro giga pre. Asinon ug liog ya yutaan og kuko. Pagklaro pre. Ang akaron pre. Ang problema na to pre ang katong yuta nako pre. Palito naman to. Pero og sulbuan pa. Subukan pa. Nya ang kwarta karon pre murag aplikihan pag ko gamay ba. Nya gusto mo jud ko nga magkabanding tang magkumpare. Kanang pwede pre kanang manghuam lang sa ko nimo. Na. Oh no. Sa ko ninyo ba? Okay. Pero pwede lang tamo pre kay kanang kapre kay ikaw may nahalina pre. Ako pre. Ako pre. Nadyo gi kwarta pre. Nya pre. Si palito to na to. Siya lang mo sumpi. Siya may. Ani lang pre. Kay ani lang pre. Diya mo koy itiim dire pre. Ako lang ni ihog nimo kanang moy ako ibarter pre. Nako itiim jud dire pre. Nya kining itiim ba mao sa akong itahan ninyo. Nya kinsa man yung ganahan nyo mo dawat ani pre. Kay ang sud ra ba ni pre 2 million ra bayad sa yuta pre. Ako'y dapat ano pre? Sige. Nya, pila man gid imong huamon sa pre? Mamo 2,000 lang pre. 2,000? O para lang jud kanang malingaw ta pre ba. Hubog ni kita na pinda. Hubog kita pro. Atay akong daang kwarta diri pre. Usa ka libo ra man eh. Sa kalibo. Kana lang okay ra man ka para le. Sige, okay ra pre. Di unya ra. Sa kalibo.
utangan ka na kog sa kalibo pre. Bungot sa okto. Sakto dito pre, 2,000 man iyang gihuwam niya. Sa kalibo naman maghatag. Oh, awa, 2,000 akong gihuam nimo. Awa akong homo nung tan nimo. Nya sa kalibo ra may mong kwarta di. Kuha nga ako sa kalibo. Kuha pre. nga ako sa kalibo. Oo. Sakto man pre. Sige, sige. Nya ato na palit inom pre. Oh, kuha nga. Nya. Kuha nga sa kalibo. Dili, anong mautangan ko? Are, siguro na ako sa klibo na ko. Awa, sabto di ka ha. Sabto ya. Manghuam ko nimo 2,000. Oh. Manghuam ko nung 2,000. Ang imong kwarta kay sa kalibo ra man. Sakto. Sa kalibo akong ikuha. Sakto pre. Nya, utangan nga na ako sa kalibo. Nya karon kay ang imong gatan ako sa kalibo ra man. Utangan sa ko nimo sa kalibo. Oh. Bayaran ti ka sa kalibo. Oh. Kana pre. Nya naman kay utang na ko sa kalibo kay 2,000 ta to ko homon. Bayad ko sa kalibo. Ay, bayad. Sige, bayran sa tikaw. Oh, nya. Wait, sa ta. Oh, wala na kayo utang nimo. Wala na yun. Mahubog na tani. Sige. Mapalit sa ko. Oh, sige. Mapalit sa ko. Palit sa dito. Sige. Ikaw na pet pre, ikaw may bawas din natin pre. Sige. Sakto gid ito, pre, no? Sakto eh. Kinuhuam siya na ko og 2,000. Nya usak libo ra man akong gihatag. Nakihom. Napakoy utang niya usak libo. Karon gibayaran ko niya sa usak libo. Ako sang gibayad na akong usak libo sa ako sang utang dito niya usak libo. Wala kay utang. Ay sa pre, bibog ko pre. Ano ba pre? Kay nanghuam siya nako og 2,000. Nya. Unya akong gihatagan siya og usak libo. Oh. Karon paghatag ko og usak libo nganong utangan mo ko niya og usak libo? Okay, 2,000 ba iyang gihuwam pre? Oo, sa din 2,000 madam. Nya karon ako man tong gihatag niya og usak libo. Gibayad sa ba sa kalibo ang gihatag. Oh. Gihatag niya mo sa kalibo sa imong kuwang gibayaran niya. Gibayaran niya. Aw sa ato pa, wa na siya koy utang niya. Wa na siya huwam nako. Wala na kay kaitan. 2,000 man iyang gihuwam. Oh. Nya. Gitagan mo siya sa kalibo. Oh. Kuwangan ka sa kalibo. Oh. Karon, ang imong kuwang sa kalibo, Oh. imo nasa kuwang sa kalibo. Oh. Ikay na kuwang niya sa kalibo. Oh. Ang iyang sa kalibo nga huwam, gibanit niya nimo. Oh. Yung man, wala sa utang. Okay, gibayaran mo sa kalibo niya. Oo, sakto gid ay. Bintaha wa kainom gitaran ani dan naturon na gitaran. Lingaw gitaran ani. Pre. Grabe. Oh, kana pre, bayar. Okay na pre. Ako'y bahala ron niyo pre. May na kay bugnaw kay ni magpalit pre. Hubgon ta mo juron pre. Oh, kana. Hubgon ta mo juron pre. Nablihan pre. Gitar sayo pag suroy na rin tungong pare na. Nara. Pagbaso Tagay pre, tagay pre. Baso pre. Ah, sige, pre, sige, baso pre. Lipay na kay corona ning adik ka na nagpakaari agis tong kumpare pre. Ano ang gila pre? Kay bugnaw pa kay bihir gipalit. Basta dulo kasakit pre, dulo dyan kalipay. Pre, batay sukan halinan kag yuta ni gwapo man imong buhok. Dara baso pre. Ah, pre. Sige kana pre, kana pre. Ah, kana pre. Nindot Lipay na kay ko ani pre kay bisan sa pagsugod pre gikan sa part 1 sa kong halang-halang wa ko kakaon pero balik na sa to ganto sa part 2. Nagluto ko pait pa gyud akong puso. Pagkapadre gibinlan pa gyud ko yung utang sa estudyante ako kabayan. Pero wala ka kaso karon pre. Balik na. Lipay na kay ko. Uli na atong kabubuton pre. Oh, kana. Pasko na gudon. Ay, salamat kini pre. Matay bitaw pre. Ug wa magkahalini ni gyuta ni atong kumpare si Ali. Di may stingless ang buhok. Ima pre, may say patimbang pre. Bronze. Mo lagi pre. Ang imo pre manindot kay pre. Nga naman. Tinuan na yung picking a gold. Tama tinanay. Pre, ako sa ni pre. Ya pre, lalaki naglaway si kuan ba? Ako pre. Gusto jud ko nga makabawas na jud sa akong mga saba nga akong nabuhat di ninyo ba. Pero pre, salamat kay nga. Nakasuroy kita ari ako kumpare to ulit kay. Sama de pre. Ako pre, basta mabayaran ko ato akong yuta ron nga sunod adlaw. Kini ako ang naong ako aning ipatarong-tarong pre kay problema kay kuan ni pre. Gamay ra kay nag renovaton pre. Katogra pre. Katog. Katogra pre. Unta magkapalit yun tapos bakho kay ako nang ipag-grader akong naong. Eman pre, eman pre. Ah, gini salamat pre. Ate, murag lipong sobra. Ay, ano pa? Lami sa gini ding di kita mo palit. Mao mo kita dai nanang kanang di kita yung palit rin no. No, lami tanglas kay. Tama pre. Oh. Ya, napa pre? Oh, Ako napa pre. Kabalaka, pre, Ayun kay- ko magmahal kalaga. Mga pre. Tagbaho. Wakay pulutan sa pre. Sige, wakay pulutan. Ana pre, nga na. Na ako pulutan. Ako pre. Sagi hulog. Na ako pulutan pre, ako pre. Ah, sige. Sige pre. Oh, tanaw bataan na gini ito kong pare re. Tagay na pre, tagay pre. Te, ako ko balaga pre.
Basta mabayran lagi ko ato pre. Ikaw may akong una duulon pre. Ato akong halin sa kong yuta pre. Oh. Kamu si Parentolix kay nagbalik ng atong kabubuton kirong adlaw. Oh, dara pulutan pre. Sige pre. Dara pre. Oh, pre. Oh. Kaya timing it kayo. Hey pre. Kuha ni sabi, convert. Unsa ni pre? Convert. Convert ni siya, convert. Convert. Again pre. Oh. Lami kini pre. Kini convert pre, abin mo pre. Lami kini pre sa lawyer. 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 Oh, lami kita ni Pre, convert. kini pre, kanununan mo pre, makahinumdum gyud ko ani pre, di ko limot ani. Katong dito pa ka nagpuyo kasay. Mumoy pre, mumoy. Ora man kubog-kubog na pre. Bright lagi ka pre. Natural. Ang mukhaon gani ani pre, di mahitabo di Pre, mabait. unsa pangutana pre, usa ka tubag pre. Kinsa unsa ginagkaon sa unsa kanon sa unggoy pre? Saging. Unsa gikaon mo pre? Saging. Ay panginan na pre. Gibalik na nato tong kabubuton pre. Mani pre. Oh. Kuan ni pre. Oh. Ay, kaon mo reculbet pre, culbet. Convert. Convert. Oh, convert. Convert na sa pre, di mo kalitos pre. Convert. Kini pre. Pare sa lawyer. Nya, slash bird. Pre, salamat kay pre, salamat kayo. Wala problema. Wala sa pa yan pre kay ako ni ko pre. Maor gini ako jud siyang gibuhat pre para lang yung mabalik ang ato ang nindot nga relasyon isip usa ka kumpare. Pare mga mahing tao. No, hindi sa ko gusto pre nga mausab ang ato ang pagkakumpare nya labi na ikaw kumparing mayong tao. Ayun, salamat kay pre, salamat kay pre. Katong labay pre nga ato ang gikuan pasagdan na to. Wala to pre. Kalimtan na to. Imna pre kay. Mura maghubog-hubog na ka pre. Pre, murag gulain. Wala blana sa horot to. Salamat kay pre. Ubay-ubay yun yung horot na to pre. Nya kasama na pre nga inibawas mong gyud ko. Nya Asag utom ni kumpare sa nya beer nga dili yan pinalit. wala naman pre nya hinahinay lang mo uli pre. Wala din pre. Oh, daghang kay salamat. Okay pre, Nya pare ali daghang kay salamat nya sa gihapon last nagpasalamat ko nga napasaylo na ko ninyo. Okay. Away problema na ko pre. Kamu ko kumpet pa yo. Nya pre. Sige, salamat kay ninyo. Pre, salamat kay pre. Balik-balik mo ha. Ah, sige pre. Oh, balik-balik mo. Sige, sige. Oh. Ya, tuto ka pre. Dua ba ko kasakyan pre, laktaw ko re. Ay, Ay, laktaw ko pre. Sige. Papalaya ko na pre. Salamat kay pre. Ito na pre. Salamat pre. kayo. Oh, sige pre. Ayaw mo nito pre. Ako ang tago. Solo flight na. Inom. Nya. Nahubog pa. Nakakwarta pa. Ginansya. Meanwhile, Pre, pre. Kaghot mo ta siro no na pre. Pre, pre. Pre, pre. Bata ko pre. Naamo ko kwarta pre. Wala mo ko kwarta re pre. Wala na magkikwarta pre. Nga katubig tanan ka pa tulis ba igitong gasto. O sa klibo akong kwarta pre. Wala na pagkoy pamleter no buli ko semua. Nya nga nung wala man nga ka pre tulis matuto ng gasto. Wa mo tay gasto to bisag piso. Pre. Kinuhuam siya na ko 2,000. Nya usa klibo ra kong giatag. Napakoy utang niya usa klibo. Oh. Karon gibayaran ko niya sa usa klibo. Oh. Ako sang gibayad na akong sa klibo, sa ako sang utang dito niya sa klibo. Oh, Wala ko utang. no, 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 no.